Nakapangutana ba ka kung unsa ang pinakadako nga pwedeng ihatag sa Ginoo nimo? Na siguro kay prayers, na siguro kay gipangayo, unya wala siguro ka nangayog dagko kayo kay para nimo murag imposible man ni mahatag sa Ginoo. Or gi-question siguro nimo ang ability sa Ginoo sa paghatag sa imong gi-pray. Muna atong pagatun-an sa atong devotional. Anita sa Ephesians chapter 3 verse 20. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Ang Ginoo magapanalangin na niyang mga pulong. Now, siguro nagpray ka, pero imong prayers nag-alanganin ka kung tubagon ba sa Ginoo. Siguro nabot sa point nga nangayo kag dako kay nga butang, and then nagduha-duha ka kung mahatag ba gyud na sa Ginoo. You know, ang basis sa paghatag sa Ginoo sa atong gipray, ingon din niyo, now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. Kabalo ba kaunsa ni ka-powerful? Ingon din ni si Paul, no, nga gi-guide sa Holy Spirit, nga ang Ginoo kuno able to do exceedingly. Ang Ginoo makahimo gyud sa paghatag labaw pa sa imong gipangayo, labaw pa sa imong gihuna-huna. Oh. So wala may imposible gud sa atong Ginoo. Hinumdumi he is not just our God, he is not just our Savior, dili lang siya ang creator of all things. Siya pa gyud ang Lord of Lords, King of Kings, tag-iya sa tanang butang. So kung siya ang Lord sa tanan, King, hari sa tanan, walay butang actually nga dili niya kayang ihatag nimo. So please, no, kung mangutana ka unsa ability sa Ginoo, wala gi imposible niya. Unsa gipangayo nimo? Karong tuiga, nangayo ba ka og sakto nga balay nga kapuy-an? Nangayo ba ka og sakyanan sa Ginoo? Nangayo siguro ka og business? Nangayo siguro ka og kaayuhan sa imong sakit, no? Dugay na nimong ginamo. Naghangyo siguro ka nga makagraduate lang gyud ka pero walang-wala pa mo financially. Unsa kay imong gi-pray nga para nimo imposible? Ang Ginoo nag-ingon siya nimo karon nga walay imposible niya. He is able. Pasabutan na kaya niya muhatag sa imong prayers. Siguro nangutana ka, Pastor John, wala lagi nako na dawat pa. You know, nagdepende man agud sa level sa imong faith pod. Nagdepende na sa imong pagsalig niya. Kay kung nagduha-duha ka nga Ginoo muhatag, hinumduman nato nga Ginoo mo tagbo biya sa level sa imong faith pod. Ang saad sa Ginoo taas kayo imong faith pod, hangtod kiting lang pod sa imong tiil. So di gid niyo makuha ang iyang mga promises. Ang promises sa Ginoo mo demand siya dako gyud kayong pagsalig niya. So please i-extend inatay mong pagtuo, inatay mong pagsalig sa Ginoo. Mo na siya problem. Hebrews 11:6 ingon ng Bible, without faith it is impossible to please God. So di siya ma-please, di siya malipay magtan-aw nimo kay wala man kay pagtuo gyud nga pagsalig niya. Ay yung pagtuo, igo raman makakaon everyday, mura na inaabtan sa yung pagtuo. Ang yung pagsalig sa Ginoo, igo lang makatrabaho, buntag, gabi uli, makatulog, trabaho, buntag, gabi uli. Mura man ay level sa yung pagtuo. Wala man kanituo nga one day i-promote ka sa Ginoo. Wa pa kakaabot sa yung pagtuo nga one day tagaan ka sa Ginoo saktong balay. Wa pa kakaabot sa yung pagtuo nga one day tagaan ka sa Ginoo sakto nga business. So, ang tanan nakadepende sa level sa imong faith. Mo gini unang basis sa Ginoo sa paghatag sa imong mga prayers. So, kung maghisgot ta sa financial, material nga blessing, mao ni requirements sa atong Ginoo. Able siya. Pangutana, asa ba tama na imong pagtuo o pagsalig nga siya mo provide. Ay nga pag dinyo, according to the power that works in us. Sumala doon sa gahom nga naglihok diha nimo, imagine nimo na. You know, the most privileged people in this world, ikaw, ang mga tao man nga believers, Kristohanon. Kay ang power sa Ginoo naglihok na sulod nimo nana nimong Holy Spirit. Inibasa ng Bible na nay guidance, makasabot na ka sa imong gustong masabtan. Ang pag-apply naman lang yun ang problem. So kung i-apply lang yun nimo ang power sa imong gibasa, imong saligan ng Ginoo nga dili lagi na imposible. Salig lang, pray and then believe. Extend imong faith. Kung para no imposible gihapon nga karutuiga ma-promote ka, ay i-pray nimo nga Lord tagay ko enough nga faith. I-train pud nimo imong kagulingon.
i-disiplina imong kaugalingon nga dili ka magsigig kabalaka. Kay mo man na naanad imong kaugalingon sila kabalaka, si kahadlok, sig duha-duha mo nang lisod kayo mo extend imong faith. Please tabang imong kaugalingon nga mo inat mo saka imong pagtuog pagsalig. And then ang mga prayers nimo hinihinay nimo hinihinay mo makita ang pag-answer sa Ginoo. Liman kanyo abundantly beyond above all that we ask or think. Liman ka mo answer ang Ginoo labaw pa sa imong gipangayo, mo answer ang Ginoo labaw pa sa imong ginahuna. Ma-amaze gyud ka unsang power sa pag-provide sa Ginoo once imuhang i-extend ang imong faith diha sa Dios. Mag-ampo ta Father in heaven, tabangi Lord kami labi ng tao Lord nga naminaw karon Ginoo nga nag-struggle sa iyang fear, sa iyang doubts. Tagay siya Lord og dugang pa nga faith pagsalig Ginoo. Nga dili siya Lord magduha-duha sa imong mga promises. In Jesus name we pray. Amen and amen.